Hallelujah. Mali pa nyo kabuntagon kanatong tanan. Igsoon ko diya kang Kristo, hallelujah. Ning takda, praise God, salamat ug salamat tungod kay niya nausab kita. Sa laing adlaw niya nausab kita. Hallelujah, sa laing adlaw nga kung di nato nausab pagatunan. Hallelujah, ang pulong sa Dios. Gani ning takna igsoon, salamat ug salamat kay gipukaw pa kita sa Ginoo sa atong pagikatulog gikan pa kagabi. Salamat sa Ginoo tungod kay niya pa kita nagapaminaw sa iyang pulong, nagatuon sa iyang pulong. Hallelujah, sa iyang mensahe. Niya pa kita ning takna sa kabuntagon. Pasalamatan nato ang Ginoo tungod kay siya kanon nagahatag. Hallelujah, kalig-on sa atong panglawas, kalig-on hallelujah sa atong kinabuhi ug dugag pag kinabuhi. Hallelujah, dugag hallelujah kalig-on sa atong pagtuo. Gani Ginoo, gani igsoon, dili lang usab kita magapasalamat sa Ginoo tungod kay siya kanunay naghatag ginatog hallelujah kusog sa matag adlaw. Di lang ta magpasalamat sa Ginoo tungod kay siya maayo, tungod kay siya naghatag og panalangin. Amen. Tungod kay siya naghatag og kalig-on sa atong pagtuo, labi na sa pisikal ug sa espiritual. Gani igsoon, hallelujah, takna sa kabuntagon, ginaaw-ahag ko ang inyong kasing-kasing, huna-huna, aron nga ipaminaw ninyo ang inyong huna-huna igsoon, aron kining tanan, hallelujah, matisok sa inyong kasing-kasing ug atong ikinabuhi, samtang ikaw nagapaabot pa sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Gani hallelujah ning takna praise God, magapadulong na usab kita sa pulong sa Dios og ning takna. Hallelujah, salamat sa mga akong kaigsuonan no, labi na kay Sister Janet Tayon Mandong, labi na kay hallelujah sa pag-pronounce sa pangalan ni Sister shit Chala Magon. Malipaw niya kabuntagon kanatong tanan igsoon, hallelujah. Ning takna sa kabuntagon nining orasa, praise God, hallelujah. Adunay usa ka butang gihatag ang Dios alang kanatong tanan igsoon. Kining butanga mo kining material nga butang nga atong ginagamit karon. Amen. Mo kining material nga butang igsoon, hallelujah, nga atong magamit sa atong pagtawag, pag-text sa atong mga kaigsuonan, sa atong ginikanan, sa atong parente, sa atong anak. Hallelujah. Kini igsoon mo kini hallelujah ang material nga ginagamit sa kadaghanan. Amen. Bot pasabot ako igsoon kaning hallelujah kaning atong cellphone, kanang imong cellphone igsoon magamit nimo na sa pagka maayo, magamit usab sa pagkadautan, dagag pamaagi. Kining cellphone magamit nato ni sa pagkadautan, magamit usab nato ni sa pagkamaayo. Amen. Gani ning takna sa kabuntagon igsoon kinahangyo ko ang inyong cellphone no, nga kining cellphone hallelujah gamiton usa nato sa pagpamino sa pulong sa Dios. Kung mahimo hallelujah, kung aduna mo'y kaila, kung daghan mo friend sa Facebook, bisan pa man sa inyong mga silingan, pwede ninyo i-mention ang ilang pangalan aron sila usab makapaminaw nining mensahe. Hallelujah. Pwede ninyo itag ang ilang pangalan, hallelujah, i-share, i-mention pa ninyo ang inyong pangalan, ang ilang pangalan, hallelujah, aron makapaminaw usab sila nining pulunga sa Dios. Gani hallelujah, ayaw ka ulaw nga i-share nimo ning pulong sa Dios, i-share nimo ang word of God. Ayaw ka ulaw igsoon, hallelujah. Gani igsoon, bisan sa imong kauban sa trabaho, bisan sa imong mga parente, sa imong ginikanan, sa imong mga igsoon, sa imong mga kaigsuonan, hallelujah, sa iglesia, i-share kining mga pulunga, bisan pa man sa inyong silingan din ha. Pwede ninyo i-share sa ilang hallelujah, sa ilang Facebook igsoon. Pwede ninyo itag, i-mention, aron sila usab makadungog sa mensahe sa Dios. Aron usab sila makadungog sa pulong sa Dios. Tungod kay dili lang kinahanglan kita magapaminaw sa pulong sa Dios igsoon. Dili lang kita magatuon ang pulong sa pulong sa Dios, kundi ang tanan, pati ang silingan, mga atong pamilya nga wala pa mutuol sa Ginoo, nga wala pa maghaluya mga lagad sa Ginoo. Hallelujah. Ning panahon na, wala na panahon igsoon na ron hallelujah magpatuyang kita sa pagkalipay ni kalibutan na.
ning panahon na wala na kitay panahon aron hallelujah aron magsunod kita sa buhat ng kalibutan na. Ingon pa hallelujah sa Roma 12:2, ayaw kamo pagsunod sa buhat ng kalibutan na. Tuguti lang ninyo hallelujah, tuguti niyang Dios nga mobag-o sa inyong hunahuna aron masayran ninyo kun unsay maayo ug ang hingpit ug ang makapahimuot diya kaniya. Amen. Mao kini igsoon. Pangutana igsoon unsa may mga buhat sa kalibutan. Daghang klaseng buhat sa kalibutan. Karon magapangadto kita sa atong pagisgutan nga kay verse. Amen. Hallelujah. Kung adto na kay Biblia, pwede ka mobasa, pwede mo tun-an, pwede mo basahon, samtang nagapaminaw ka, hallelujah, ning takda ayaw sayang ang panahon nga gihatag sa Dios alang kanatong alang kaninyo, alang kanato, hallelujah, ning takda magpasalamat ta sa Ginoo tungod kay hallelujah nagapaminaw pa kita sa pulong. Amen. Nagatungog pa kita sa pulong. Pasalamatan nato ang Dios tungod kay niya pa kita nakadungog sa pulong. Nga doon na pa siya gigamit, hallelujah, nga iya nga lagad, karon lang, hallelujah, magatuon, nining orasa, ning panahon na, tungod kay ning panahon nagsoon. Wala na'y panahon alang sa kahilayan, kalipay. Gani, kung doon na kay Biblia, kuha imong Biblia. Ayaw tugutan nga kanang imong Biblia, igsoon. Hallelujah, dili magamit. Amen. Tungod kay mas importante pa kini igsoon kining Biblia kaysa hallelujah mga butaning kalibutana. Mas importante pa ang Biblia kaysa mga butaning kalibutana. Pero alang sa ubang tao, hallelujah, mas importante ang mga butaning kalibutana kaysa Biblia. Amen. Gani, hallelujah, kuhaan yung Biblia. Kay basahon ako ang atong pagisgutan karon. Hallelujah. Kung andam na kaigsoon, basaha. Pwede ni mo tun-an, pwede ka magtuon. Hallelujah. Santiago Kapitulo 2, versikulo 26. Santiago Kapitulo 2, versikulo 26. Hallelujah. Kung andam na kaigsoon, akong pagabasahon. Ingin pa ni Santiago din igsoon, ang lawas nga walay espiritu, patay. Mausab ang pagtuo nga walay binuhatan, walay kapuslanan. Amen. Hallelujah. Mo kini hallelujah ang gisulat ni Apostol Santiago, James. Amen. Mo kini giingon hallelujah sa iyang libro, ang lawas nga walay espiritu, patay. Mausab ang pagtuo nga walay binuhatan, kana nga pagtuo walay kapuslanan. Hallelujah. Mo kini igsoon giingon hallelujah sa libro ni Santiago. Karon igsoon, butangan nato kini tema. Ang tema nga nagaingon, faith and action. Amen. Ang buhat, hallelujah, ang pagtuo ug ang binuhatan. Faith and action. Karon igsoon, tungod kay nagingon, hallelujah, tungod kay nagingon si Apostol Santiago or James, hallelujah, nga ang lawas nga walay espiritu, patay. Mo sa bang pagtuo kung dili inubanan sa maayong buhat, kung dili inubanan sa buhat, kana nga pagtuo walay kapuslanan. Hallelujah. Gani igsoon, sa atong panahon karon, daghan ang nagatuo sa Ginoo. Daghan ang nagatuo kay Jesucristo. Daghan ang nagatuo sa Dios. Daghan ang nagatuo hallelujah nga ang Dios maghatag og panalangin. Daghan ang nagatuo nga ang Dios maghatag og dugag githawa, dugag kusog. Daghan ang nagatuo hallelujah nga si Jesucristo maoy hallelujah, maoy nagluwas nato gikan sa makasala. Daghan ang nagatuo nga ang Dios hallelujah maoy nagbayad. Unsay gibayad? Maoy nagbayad hallelujah sa atong mga sala. Ang Dios hallelujah gigamit nga ang iyang bugtong anak aron ipadala aron mao kadto hallelujah ang bayad pinagi sa lawas dugo aron lang ikaw ug ako mapasaylo sa mga kalapasan. Karon igsoon, kita nagtuo kita hallelujah
kung kinsa nagtubos na to. Nasayod kita kung kinsa haluya nagsakripisyo aron lang ikaw ug ako mapasaylo sa mga kalapasan. Karon igsoon niya na taning ning panahon na. Panahon nga kung din haluya ang Dios nagapaday paghihapon sa pagpahinumdom, pagtabang pinag sa iyang mga alagad, haluya nga sama kaniadto sa iyang mga apostoles kung giunsa niya pagpakiguban, haluya sa pagpakigbatok ngadto sa mga espiritual nga dautan. Amen. Kung giunsa niya paguban sa haluya si Pedro igsoon, kung giunsa niya paguban sa Apostol Pablo, si Santiago, si Juan nga hinigugma, si Lucas, si Timoteo kinsa pa igsoon. Ingana usab ang iyang buhaton karon sa panahon, haluya nga daghan na ang iyang ginagamit. Makiguban siya, dili man nato siya makita, pero ang iyang Espiritu Santo makiguban nga na sa luya sa iyang mga pinili, mga alagad nga gigamit nga magsangyaw sa iyang mga pulong, nga mubatbat sa iyang pulong ning taknaa, haluya matud pa ni Santiago nga usa ka apostoles sa Ginoo. Ang pagtuo, haluya nga dili inubanan sa buhat, kana nga pagtuo, haluya walay kapuslanan. But pasabot igsoon ang pagtuo nga haluya nga walay binuhatan. Ang pagtuo nga dili inubanan sa maayong buhat, kana nga pagtuo patay atubangan sa Dios. Haluya. Kita igsoon na sayod ta kun unsay atong buhaton dinhi sa kalibutan. Nasayod kitang tanan kun unsay atong buhaton. Kun unsa ang atong kinabuhi. Kung unsaon na to pag kinabuhi. Amen. Nga haluya, nga anaa lang dinhi nga libro. Haluya, tungod kay ang Diyos nag-ingon kang Josue, haluya. Josue, Kapitulo 1, versikulo 8. Ingon sa Diyos kang Josue, ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan ton-an mo kini adlaw o gabi. Og pag kinabuhi, sumala sa tanang nasulat nini, og magmaswagon ka. Ingon sa Diyos kang Josue igsoon, kinahanglan haluya ayaw kalimting basahon sa balaod. But pasabot haluya kining Biblia basahon sa balaod, mo kini ang balaod tanan ginadili sa Dios ta diri. Kun unsaon nimo pag kinabuhi, kun unsaon na to pag kinabuhi, kun unsaon na to pag haluya pagbuhi nga subay lamang sa iyang kamubuton. Mao ni ang giingon sa Dios kang Josue, ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi. Og pag kinabuhi sumala sa talang nasulat niini, og magmaswagon ka. Amen. Hallelujah. Mo ni ang giingon sa Dios kang Josue so. Kinahanglan tun-an ni Josue adlaw o gabi ang Biblia. Adlaw o gabi ang basahon sa balaod. Amen. Hallelujah. Kung sa unang panahon igsoon, giingnan si Josue nga basahon mo kana adlaw gabi. Og pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat nini og magmaswagon ka. Karon igsoon sa atong panahon, giingnan ba kita sa Dios, hallelujah, nga hallelujah, ayaw ninyo kalimti ang basahon sa balaod. Giingnan ka ba sa Dios nga kinahanglan tun-an mo kini adlaw gabi. Og pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat nini og magmaswagon ka. Giingnan ka ba sa Dios nga naigsoon? Tinuod wala ka giingnan, pero aduna siya gigamit, hallelujah, nga ron lang mag-ingon kanimo nga ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Tinuod dili siya hallelujah makigsulti sa mga tao. Dili siya makigsulti, hallelujah, sa personal. Dili siya makigsulti, hallelujah, sa mga tao sa atong panahon karon. Kung dili, hallelujah, aduna lang siya gigamit nga hallelujah nga magwawali. Aduna siya ginagamit nga mga tao nga iyang hallelujah alagad nga aron lang magpahinumdom nga kung unsay angay ninyong buhaton o kung unsay angay natong buhaton. Musunod bata sa kabubuton sa Dios.
O musunod bata sa kalibutanon nga butang? Musunod bata sa haluya sa kabubuton sa Dios? O musunod bata sa atong kaugalingon nga gusto? Kaugalingon nga kabubuton? Gani igsoon. Hallelujah. Kung sa imong kaugalingon lamang, igsoon, wala kay mabuhat. Kung sa imong kaugalingon ka musalig, pinaagi sa imong buhat, sa imong kaalam, kay balo nga imong nadawat ngadto sa Dios. Kung dili nimo saligan ang Dios sa imong haluya sa tanang panahon, praise God, kana igsoon nga pagtuo haluya wala nay pulos. Ngano man, kaya ang pagtuo nato sa Dios kung dili nato inubanan sa maayong binuhatan, maayong buhat, kana nga pagtuo walay kapuslanan. Ayaw na lang pagsimba kung haluya, kung magsunod man lamang ka sa imong kaugalingon, kagustuhan, kaugalingon pamarog, kaugalingon pamatasan, kaugalingon kinaiya. Kaya ang kinaiya sa Espiritu Santo, haluya, ana sa kalinaw. Ang kinaiya sa Espiritu Santo, haluya, adunay pagtahod, adunay paghaluya, paghigugma sa pulong sa Dios. Kay matod pa, haluya, sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15, ingon ni Juan nga hinigugma sa iyang libro. Matod pa sa gingon sa Ginoo, kung higugma ninyo ako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Amen. Karon igsoon, kung higugma nimo ang Ginoo, tumana usab ang iyang sugo. Mosab na igsoon, kung nagahigugma ka sa Ginoo, o kung wala nimo gisunod ang iyang mga sugo, balaod, ang iyang kabubuton, kanang nga gugma, wala usab day kapuslanan. Amen. Sama lang na sa pagtuo o binuhatan. Nga naman, tungod kay haluya, patay ang pagtuo kung dili nyo banan sa buhat. Amen. Mausab na igsoon, patay yun ang pagtuo kung dili nyo inubanan sa maayong buhat. Gani igsoon sa atong panahon karon, daghan ang nagato sa Kristo. Daghan ang nagato, haluya, nga si Kristo pwede mangayo sa iyang amahan, haluya, nga mga panalangin nga ihatag ngadto sa haluya sa talang nangayo kaniya. Daghan ang nagatuo nga si Kristo, haluya, buhi, gamhanan. Apan tungod, haluya, ingon Apostol Santiago, haluya, ang lawas nga walay espiritu patay. Ngano man igsoon, tungod kay nagtuo nga adunay Kristo, nagtuo nga adunay Dios. Pero ang problema igsoon, dili haluya wala gi kinabuhi ang pagtuo. Ego lang nagtuo pero wala naglihok. Ego lang nagtuo pero wala nagtrabaho. Amen. Ego lang nagtuo pero wala nagtrabaho, wala na ning kabot, wala naglihok. Paminaw, pananglitan, nagatrabaho ka. Ikaw nga usa ka trabahante ka, nagatrabaho ka. Uno, aduna kay uma, nagapanguma ka, nagapaningkamot ka. So kinahanglan haluya, kung aduna kay uma, kung aduna kay yuta, kinahanglan tamnan mo ka na, kinahanglan magtalom ka. Pero kung mo, haluya, magpaabot lang ka sa imong uma nga walay tanom, o sa may imong anihon, kung dili ni mo tamnan. Amen. Sayang ang kaumahan nga lapad. Kung magpaabot lang ka, haluya, sa imong anihunon. So kinahanglan magsakripisyo na ka igsoon. Magsakripisyo na ka sa imong kaumahan, sa imong uma, tamnan nimo, haluya, magpailob ka, magpaabot ka sa panahon, haluya, nga anihon mo na kana. Amen. Haluya. Pastor, ganong daghan man ang mutanaw sa kalibutanon nga kinabuhi, nga mga live. Pero kung pulong sa Ginoo, 2 o 3 o 4 o 9,105. Pero ang kalibutanon nga live, haluya, Sister Lia Asid, Sister Lia Asid, o tinod na igsoon,
sister. Ako igsoon, haleluya, nagapaniid ko sa kalibutan. Nagapaniid ko sa panghitabo kung unsay ganap, kung unsay haleluya, kung unsay nagakahitabo. Ako nagapaniid ko sa haleluya sa palibot. Pero igsoon, haleluya, kini ha, daghan ang ginakabisihan, ang ginakadikan sa kalibutan nun, o sa kalibutan. Mao na igsoon, haleluya, ang mga butang, haleluya, tungod sa mga butang, igsoon, daghan ang mga mawala sa pagpangalagad. Daghan ang masag sa pagpangalagad. Haleluya, amen. Tinod na igsoon, duha o tulo, upat, lima, unom, pila man katao mo tanaw sa live ministry. Pero pag once na gana igsoon, haleluya, pag disco na live na sa disco, live na sa haleluya sa bar, live na sa sugal, live na sa haleluya basketball, live na sa volleyball, live na sa bisan unsa, haleluya, daga na mo tanaw. Pero once gani kung love story sa TV, K-drama, BTS, love story, dagang klase nga mao'y makapawala sa haleluya sa mga ano sa tao. Huna-huna sa tao, dagang klase nga makapasaag, makalingla, dagang klase igsoon. Karon igsoon sa live ministry, upat lang or tulo ang mutanaw. Pero once gani haleluya sa love story sa TV, labi na gani mga BTS, uso karon, mga haleluya, mga drama sa TV, mga live sa haleluya, mga vlogger kana live sa vlog kana igsoon, mas malingaw pa sila kaysa pag-share sa word of God. But pasabot na igsoon, wala sila nalingaw sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Wala sila nalingaw, haleluya, sa pagpaminaw, sa pagpatambag, pagpahibalo, pagwarning sa Ginoo. Amen. Karon igsoon sa atong panahon, haleluya, dili nato sila mapugos. Dili nato sila mapugos nga pagbago sa imong kaugalingon, pagpangalagad na sa Ginoo. Dili nato sila mapugos. Ngano man igsoon, haleluya, dili nako trabaho, dili namo trabaho. Ang among trabaho, haleluya, mag-share lang sa pulong sa Dios. Ang among trabaho, haleluya, mag-share lang kung unsay haleluya, kung unsay ang ipaabot sa Dios alang kanatong tanan, kung unsay atong buhaton karon sa karong panahon na. Karon sa panahon na tuwig sa haleluya, duha kadalan ang haleluya ang pwede nato pagadtuan sa tanang mga tao. Dalan nga masigpit ug dalan nga luag. Dalan nga masigpit, haleluya, ug dalan nga luag. Sa dalan nga luag, igsoon, daghan na nagasubay nga na. Sa dalan nga masigpit, gamay lang nga nagasubay diha. Sa dalan nga haleluya luag, mao kadto haleluya, daghan ang nagatuo. Tinuod daghan ang mutuo sa Dios. Daghan ang dala sa pangalan ni haleluya ni Jesucristo. Daghan ang nagatuo. Daghan ang nagatuo sa Dios. Pero problema igsoon, haleluya, kung imong pamandungo na haleluya ang gisulat ni Apostol Santiago nga ang lawas nga walay espiritu patay, mausab haleluya ang pagtuo kung dili ni idumalan sa binuhatan, kana nga pagtuo walay kapuslanan. Oo, nagtuo igsoon, nagsubay sila sa hayahay nga dalan, sa luag nga dalan. Gisubay nila, haleluya, ang kinabuhi nga puno sa kalipay sa nudnon nga pagbati. Gisubay nila, haleluya, ang kalipay, kahilayan, paghudyaka, haleluya. Tanan kalipay, kahilayan, na ang tanan. Moto'y ilang gisundan. Pero nagatuo sila sa Diyos. O sa luag nga dalan, haleluya, gamay lang ang nagasubay. Mao kadtoy mga tao, haleluya, ang nagatuo
ug wala lang nagatuo kun dili inubanan sa maayong binuhatan. Nagtuo, gikinabuhi ang pulong, gikinabuhi ang pagbadlong, gikinabuhi ang maong haluya, pagtudlo sa Dios. Gituban ang kabubuton sa Dios, gihigugma ang pulong sa Dios, gihigugma ang sugo sa Dios. Bukin ang kinabuhi sa Kristohanon. Sayon ang pagtawag sa pangalan nga Kristohanon. Nindot paminawon sa dalunggan ang word nga Kristohanon. Hallelujah. Good morning, Pastor, from Tibungko, Davao City. Bless kayo imong pulong nga Bishop Pastor. Bless sa tanan igsoon. Noy Milin, salamat sa Ginoo kita magpasalamat. Tibungko, Davao City, shout out. Gani igsoon, hallelujah. Tinod, amen. Daghan nagatuo sa panahon karon igsoon. Tinuod daghan na nagatuo, pila ka bilyon ang nagatuo. Bisan si kinsa pangutan-on nimo, bisan ang presidente sa Pilipinas nakailana sa Dios. Bisan si Rodrigo Haluya Duterte nakailana sa Dios. Bisan ang iyang pamilya nakailana sa Dios. Bisan ang mga dato sa tibuok kalibutan nakailana sa Dios. Bisan si kinsa, bisan batay mo pangutan-on nakailana sa Dios. Bisan si kinsa tibuok sa kalibutan pangutan-on nimo nakailana sa Dios. Pero ang problema igsoon, hallelujah, matud pa ni Santiago chapter 2 verse 26. Ingat pa dinhi, ang lawas nga walay espiritu patay. Mo sa bang pagtuo kung dili inubanan sa maayong binuhatan kanang pagtuo walay kapusdanan. But pasabot igsoon, hallelujah, nagatuo ang usa ka tao pero wala nila gikinabuhi. Igo lang nagtuo, igo lang nangayog, hallelujah, igo lang nangayog, hallelujah, mga butang nga ilang gikinahanglan sa Dios. Igo lang nagaampo pero hallelujah wala nila ginasunod kung unsay gisulat sa tanan, hallelujah, dire sa Biblia. Wala nila ginabrihan ang libro sa kinabuhi. Wala nila ginahatagan og pagtagad ang libro sa kinabuhi. Wala nila ginahatagan og pagtagad ang Biblia. Kaya ang mas gihatagan og pagtagad mao ang pagbuhat, ang pagsunod sa kalibutan nga butang, mao ang pagsunod sa mga kahilayan, kalipay, ang pagpalabig hudyaka, ang pagsunod, hallelujah, sa mga butang nga dili iya sa Dios. Mao lamang kinaigsoon, pero sayo ang pagdala sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Sayo ang pagdala sa pulong sa Dios. Sayo ang pagdala, hallelujah, sa Kristohanon. Pero kung kining tanan igsoon, ikinabuhi ni sa tao lisod. Hallelujah. Ngano man igsoon, kung anana ka sa dapit sa Ginoo, hallelujah, gikalimtan na nimo ang imong kinaya kaniadto ang imong kinabuhi. Kung gibag-o na ka sa Ginoo, hallelujah, pinaagi sa imong pagbautismo, kung gikuha na, hallelujah, ng imong mga sala kaniadto, gipasaylo na kaayaw na balik ka. Pag-focus sa imong kaugalingon karon, pag-focus kung unsay naan nimo karon. Kung gihatagan ka giya sa pag-share sa pulong sa Dios, gamita ka na tungod kay sa hallelujah sa Apostol Pedro nag-ingon, ang gihatagan ng gasa sa pagwali kinahanglan muwali sa pulong sa Dios. Ang gihatagan sa gasa sa pagtabang kinahanglan mutabang igo sa iyang makaya. Karon igsoon, kini sa live ministry gamay lang mutanaw 2, 3, 4, 5. Pero kung sa TV nag-ano igsoon love story, kay drama, maabot na sa gugma, daghan na mo tanaw, kilig-kiligon pa, mukatawa pa sa panglipaya. Pero igsoon, hallelujah, wala gid, hallelujah, ang kining pulong sa Dios, hallelujah, nga maoy makahatag og paglaom, kusog, kalig-on, dili lang sa pisikal, dili lang sa panglawas, kung dili kalig-on sa espiritual. Gano man ang Diyos tag-iya sa tanan.
ang Diyos nagbuhat sa tanan. Gipakita sa Diyos ang iyang haleluya maayong binuhatan. Gipakita niya ang iyang buhat pinaagi sa pagbuhat niya sa langit ug sa yuta. Ug sa pagbuhat niya haleluya sa mga kahayupan nga nagalupad sa kalangitan nga nagakamang sa kayutaan ug nagalangoy sa haleluya sa kadagatan. Gibuhat niya ng tanan igsoon. Gibuhat niya ng tanan. Og ikaw og ako og ang imong pamilya, imong parente, imong silingan tanan. Mga tao ang gibuhat. Gibuhat kanya. Dili lang si Adan ang gibuhat. Ikaw usab ang gibuhat. Giporma kanya sa haleluya sa tiyan sa imong inahan. Giporma kanya. Gibuhat kanya. Dili ang imong ginikanan ang nagbuhat nimo. Dili ang imong papa, dili ang imong mama ang mao'y nagbuhat sa imuha, kundi ang Dios mao'y nagporma sa imuha nga mahimo kang tao, nga mahimo kang adunay kinabuhi. Gani igsoon, ayaw sayang ang panahon nga gihatag sa Dios karong takna. Karong panahon na kay daghan haleluya ang nagatuo sa Dios pero gamay lang ang nagabuhat. Abot pasabot haleluya kung imo basaw ng Mateo 7:21. Daghan ang nagatuo kana haleluya, daghan ang nagatawag kana ako Ginoo, Ginoo. Pero gamay lang ang makasulod sa gikariyan sa Dios. Daghan ang nagatawag Ginoo, pero gamay lang ang makasulod sa gikariyan sa Dios. Mosab na sa pagtuo. Amen. Santiago chapter 2 verse 17. Haleluya. Paminaw. Ingon dinhi, mausab ang pagtuo. Kung dili inubanan sa maayong binuhatan kana nga pagtuo walay kapuslanan. Amen. Walay kapuslanan ang pagtuo. Kung ikaw lang ka nagtuig, so haleluya, kana nga pagtuo, haleluya, wala na'y kapuslanan. Ingon pa ni Apostol, haleluya ni Santiago. Sa atong panahon karon, igsoon, haleluya, ayaw na pagtuo-tuo lang. Kung magtuo ka, butangig, maayong binuhatan. Haleluya. Kay si Josue, igsoon, haleluya, wala siya nga mituo, wala siya igo nga nagtuo lang. Si Josue, igsoon, haleluya, nga may puli kang Moises. Wala siya nag-ingon niya nagtuo lang sa Diyos. Wala siya nagpuyo. Garon lang, haleluya, pildihon niya ang mga tao. Garon lang, haleluya, pildihon niya ang mga tao, haleluya, saay. Aron lang sulungon niya. Gigamit si Josue sa Diyos. Ngaron sulungon, haleluya, ang mga tao saay. Gipil din niya pinaagi sa pagtuo o sa buhat. Si Josue nagtuo sa Diyos. Nagtuo sa Diyos o giubanan niya sa maayong binuhatan. Karon igsoon, si Moises kaniadto wala lang nagtuo sa Diyos. Wala lang siya nagtuo. Kung dili naminaw siya, haleluya, sa mga pagtambag sa Diyos. Naminaw siya kung sa isugo sa Diyos. O gisunod niya ang sugo sa Diyos. Si Moises wala lang siya nagtuo sa Diyos. Kung dili gituman niya ang sugo sa Diyos. Pagtuo o binuhatan. Kinahalang ka ng duha. Mag-uban. Dili po di magbulang. Kay kung pagturay nanimok o walay maayong binuhatan, walay pulos ang pagtuo. Nga naman, kay si Abraham, haleluya, wala lang siya nagtuo sa Diyos. Si Abraham wala lang nagtuo, kundi haleluya, giubanan niya sa maayong binuhatan. Pinaagi sa unsa? Pinaagi sa paghalad sa iyang anak, nga si Isaac. Nga ingon sa Diyos, ihalad ang imong anak. Usa ka anak,
bugto nga anak nga si Isaac. Pero mo kadto ang sugo sa Dios kaniya. Nganuman aron makita sa Dios kung unsa kadako, unsa ka pure, kunan 100% bang pagtuo ni Abraham o dili. Mo kadto'y pamaagi haluya sa Dios nga makita sa Dios ang iyang haluya pagtuo. Kung tinud-anay tinud-anay pagtuo sa Abraham, gisulayan si Abraham sa Dios, gigamit sa Dios ang iyang haluya anak nga si Isaac aron ihalad sa Dios. Halad na sinunong karon igsoon, gikuha ni Abraham ang iyang anak, nagsaka sila sa bukid, patyo na unta niya. Si Abraham naguol si Abraham tungod kay ang iyang anak usara. Ang iyang anak, haluya, usara ang iyang anak kang Saray. Pero aduna siya anak sa uban, si Ismael. Mo kadto igsoon, sakit man para kay Abraham nga patyon niya ang iyang anak, pero gisugo to sa Dios, gituman niya. Mo kadto haluya nakita sa Dios ang iyang pagtuo, inubadan sa maayong binuhatan. Amen. Mo sabday igsoon sa atong panahon, dili lang ta mutuo nga ang Dios buhi, di lang ta mutuo nga ang Dios anaa, di lang ta mutuo nga ang Dios manalipod, magbantay kanato, mag-guide, mag-protect sa matagabi sa atong pagtulog. Di lang ta magtuo nga ang Dios kanunay nagatukaw. Kinahanglan ay ubanon nato sa maayong binuhatan. Maayong binuhatan. Kay kung magtuo lang tayo igsoon, useless ang atong pagtuo kung walay buhat. Dili kumpleto. Dili kumpleto ang pagtuo kung walay buhat. Hallelujah. Kinahanglan uban ni usab sa pagbuhat. Maayong binuhatan. Maayong binuhatan nga subay sa kabubuton sa Dios. Dili lang ta magtuo, kinahanglan ikinabuhi. Mao kini sa atong kinabuhi igsoon. Kung maminaw ka haluya sa tibuok kalibutan, kung maminaw ka sa imong silingan, ipiyong ang imong mata. Itry igsoon, ipiyong ang imong mata. Paminawang ang haluya, paminaw sa imong palibot, ipiyong ang imong mata. Paminaw sa imong palibot. Unsa may imong madungog, unsa ang imong madungog, daghan ang imong madungog. Mo kana igsoon haluya sa atong panahon nga dili tanan nga nagatawag sa Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios. Kadto lamang ang nagasunod haluya sa kabubuton sa akong mahan, mao ang makasulod dito sa langit. Karon igsoon, kinahanglan magmalig-on ka sa imong pagtuo. Magmalig-on ka sa imong pagtuo sa Dios. Magmalig-on ka sa imong pagtuo. Kinahanglan dili lang ka magtuo, kundi uban ni ug maayong binuhatan sama sa gibuhat haluya ni Abraham ug sama sa gibuhat ni Noah o Noe. Si Noah wala lang nagtuo, kundi giubanan niya og maayong binuhatan. Gituman niya ang sugo sa Dios nga magbuhat og arka aron lang maluwas ang imong haluya pamilya. Si Apostol Pablo wala lang nagtuo, kundi giubanan niya og maayong binuhatan. Si Apostol Pablo bisan na preso man tuod siya, bisan na preso, pero nagpadayon siya sa paghaluya, pag-share sa pulong sa Dios. Nagsulat siya bisan asa, nagsulat siya sa mga taga-Galasya, nagsulat siya haluya sa taga-Roma, bisan asa dagan siya gisulatan usab niya haluya ang mga taga-Galasya haluya. Mao kini igsoon ang iyang gisulatan.
taga Corinto, Filipos, pati si Timoteo yung gisulatan. Karon igsoon, gamay lang nagatuman. Gamay lang ang nagatuman, pero daghan ang nagatuo. Amen. Hallelujah. Mao kini sa atong pagpangalagad igsoon. Kinahanglan ubanan nato sa maayong binuhatan ang atong pagtuo. Kinahanglan trabahoon nato pag maayo. Mo trabaho kita aron makadawat ta ganti. Tungod kay hallelujah ang nagapaabot kanimo igsoon, hallelujah, daghan. Daghan ang balay nagapaabot kanimo. Daghan kaayo balay nagapaabot kanimo. Hallelujah. Mao gani hallelujah kinahanglan. Ayaw lang pagsalig sa pagtuo. Kinahanglan ang buhat na ubani ug maayong binuhatan. Hallelujah. Pangayo sa Dios kanunay og gihom. Pangayo sa Dios kanunay og sug. Pangayo sa Dios kanunay, hallelujah, guide sa Espiritu Santo, the Holy Spirit. Karon igsoon, andam kanunay ang Dios. Andam siya mutabang kanimo kadatong tanan sa imong pamilya, sa mga gikinahanglan, sa matag adlaw ana ang Dios. Hallelujah. Amen. Mo kini hallelujah. Sa nagakahitabo sa tibuok kalibutan karon. Kung paminawon lang nimo ang tibuok kalibutan, daghan ang nagakahitabo. Daghan ang nagakahitabo. Daghan ang nahitabo. Hallelujah. Daghan ang nahitabo. Daghan ang nawala sa pagpangalagad. Daghan ang nasaag. Tungod kay hallelujah, mas gigamit nila ang ilang kaugalingon nga kagustuhan. Kaugalingong kahibalo. Kaugalingong pagtuo. Kaugalingon, hallelujah, nga desisyon, nga kabubuton. Lison igsoon nga mag-ako ta sa Dios nga di ta mo biya. Lison nga mag-ako ta sa Dios nga di na ko magtalikod. Lison nga mag-ako sa Dios nga dili na ka mo talikod. Permente na ko sa imuha. Ayaw pag-ako sa Dios igsoon, hallelujah, kung dili nimo kaya barugan. Pwede ka mag-ako kung gibuhat na nimo. Bukan na ayaw pag ako nga kana buhaton nako ugma. Kay wala ka makahibalo kung unsay mahitabo ugma. Ayaw pag-promise sa Ginoo sa imong buhaton. Ayaw pag-promise sa Ginoo kay basi ka na mapakyas ra gyapon. Kung magsaad ka sa Ginoo, hallelujah, kinahanglan tumana jud. Kung magingon ka sa Ginoo nga Lord, di na ko mutalikod, magpadayon ko sa pagpangalagad nimo. Bantay ka na igsoon. Kay basing ka na, hallelujah, mabaliktad. Bantay ka ng saad. Basing ka ng saara. Igo lang sa saad. Taman lang sa saad. Apan, hallelujah, sultihan ko kamo igsoon. Hallelujah, matod pa ni Santiago. Ang lawas nga walay espiritu patay. Nga naman ni igsoon. Pwede nga ang tao, hallelujah, buhi pa karon igsoon. Pwede daghan pa buhi karon. Makita sa atong mata daghan buhi. Adunay nagalakaw nga tao, adunay nagatrabaho, adunay nagapangilabuhi. Pero igsoon, kung maminaw ka, hallelujah, sa pulong sa Dios, matod pa kang Santiago, ang lawas nga wala espiritu patay. Ganuman. Tungod kay daghan ang nagatuo. Daghan ang nagatuo. Nga adunay Diyos. Pero walang hatagon o pagtagad ang pagsimpa. Amen. Adlaw nga tig papahulay.
adlaw nga pahulay. Mas daghan ang nagasulod, haleluya, sa kahilayan sa adlaw nga Domingo. Mas daghan ang nagasulod, haleluya, sa kalipay sa adlaw sa Domingo. Mas daghan ang nagasulod sa sugalan sa adlaw sa Domingo. Sa diskuhan, sa imnanan, bidyokihan, daghan ang nagasulod sa adlaw sa Domingo. Pero kung sa simbahan nag-aana igsoon, gamay. Gamay lang. Nga naman igsoon, tungod kay gibutahan sila, gitabunan ang ilang mata, o gisampungan ang ilang dalunggan. Gitabunan ang ilang mga mata, aron dili sila makakita sa kamutuoran. Gisampungan ang ilang mga dalunggan, aron dili sila makadungog sa pulong sa Dios. Lisod na ingon nga ako nagatuo ko sa Diyos. Sayo na lang naingon. Sayo na ingon nga ako nagatuo ko sa Diyos. Sayo na ingon nga ako di ko mutalikod sa Diyos. Sayo na ingon nga ako dili ko maunsa tungod kay na ang Diyos. Sayo na ingon nga ako ligon ko tungod kay aduna na ang Diyos. Pero sa panahon gani, haleluya, nga mapukan ka pagbantay. Kaya basi, haleluya, mahimo nga dili na ka makasimba, hindi na ka masunod sa iglesia, tungod sa haleluya, sa kaluya. Napukan ka, naluya ka, gisulayan ka, gitintal ka. Daghang pa maagi ang kaaway. Ang kaaway na haleluya, kanunay, nagatukaw, nagapangitag tukbunon. Tirahon ka igsoon kung luya ka sa pagtuon. Tirahon usab ka kung dasig ka. Mo ka na igsoon, kinahanglan magbalig-on ka sa tanang panahon. Ayaw pagsalig. Ayaw pagsalig sa kaugalingon. Saligi ang Diyos. Tungod kay haleluya, daghang tao buhi karon, pero alang sa Diyos patay. Alang kaniya. Nganuman, tungod kay igo lang nagtuo. Amen. Walang gikinabuhi ang pulong sa Diyos. Walang gikinabuhi. Walang gisunod. O sa may gisunod. Gisunod, haleluya, ang giingon, haleluya, sa Roma 12:2. Ayaw ka mo pagsunod sa mga buhat sa taon ni kalibutan na. Tuguti lang lamang ang Diyos nga mo bago sa inyong hunahuna. Aron masayran mo kung usay maayo, hingpit ug ang makapahimot ya kaniya. Ang giingon, haleluya, ni Juan nga hinigugma. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutan nga butang. Kung kinahigugma ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma samahan. Amen. Ayaw gayon pagpatuyang sa paghigugma sa kalibutan nga butang. Kay kana dili kana iya samahan, kung dili iya na sa kalibutan. Karon igsoon, kung magpatuyang gani ka sa paghigugma sa kalibutan, kung magpatuyang ka sa pagbuhat sa kalibutan nga butang, ayaw tugutan ang imong pangalan walaon sa Dios diha sa libro nga ginalistahan sa mga nakaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Basahon ako igsoon. Hallelujah. Ang gipadayag kapitulo 20 bersikulo 15 nagaingon, hallelujah. Gipadayag kapitulo 20 bersikulo 15. Og si bisan kinsa kansang ngalan wala dito sa libro nga ginalistahan sa mga nakaangkon og kinabuhi nga walay katapusan, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kani ang ginatawag nga ikaduhang kamatayon. Amen. Hallelujah. Itambog dito sa linaw nga kalayo. Mao kani ang ginatawag sa hallelujah nga ikaduhang kamatayon. Karon igsoon, di na ko mutuo
Kinahanglan ubanan ako sa pagbuhat. Kinahanglan magtubo ang imong hunahuna. I-level up nimo ang imong hunahuna. I-level up, ayaw padulong sa ubos. Kinahanglan ko maminaw ka. Kuhaa, paminawa, ug ibutang sa kasing-kasing aron magtubo. Amen. So kinahanglan igsoon, kung gikan ka sa kinder, magpadulong ka sa high school. Magpadulong ka, hallelujah, sa grade 6. Dili pwede nga gikan ka sa kinder. Kinder lang gihapon ka sunod tuig. Kinder lang gihapon ka sunod pa jud tuig. Hallelujah. Amen. Kana nagabalik-balik gani, wala na nagapaminaw sa iyang maestro. Wala na nagapaminaw sa iyang maestra. Gusto makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Gusto makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan, pero wala nagaliho. Gusto makaangkon og kinabuhi, pero wala ginatrabaho. Unsa may ang natong trabaho? Trabahoon. Huna-una ang giingon ni Santiago igsoon, nga haluya nga ang lawas nga wala espiritu patay. Mo kanang bot pasabot igsoon, nga kung ang imong lawas nga walay espiritu patay ka natubangan sa Diyos. Bot pasabot, hallelujah, itambog ka na gadto sa linaw kalayo. Patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Ang lawas nga walay espiritu patay usab. Karon igsoon, ayaw tuguta, hallelujah, nga hangtod sa kanturan patay gihapon ka pagtanaw sa Diyos. Bot pasabot mo ko igsoon, ayaw lang pagpatuyang sa pagigugma sa kalibutan nga butang. Kung dili ingon sa Diyos, ayaw kalimting basaw sa balaod. Kinahalantunan mo kini adlaw gabi ug pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat nini ug magmaswagon ka. Gusto ka magmaswagon, gusto ka makaangkon og kinabuhi tungod walay lain na hallelujah nga nagsad og kaluwasan mao lamang kang Hesukristo. Sa pangalan ni Hesukristo adunay kaluwasan. Karon igsoon, kung gusto ka maluwas gani igsoon, paminaw sa pulong sa Dios ug ikinabuhi. Pagtuo adunay binuhatan. Pagpaminaw sa pulong sa Dios, pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay hallelujah, kay pwede nagalakaw ka karon, pero alang sa Dios, patay ka sa iyang tubangan. Patay ka sa iyang tubangan nga numan. Tungod kay mas gihigog ba nimong kalibutan nga butang, mas ginahatagan pa nimong oras ang mga butan ng kalibutan na, mas ginahatagan pa nimong higayon ang mga butan ng kalibutan na, mas ginahatagan pa nimong higayon ang pagtanaw sa TV kaysa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Ginahatagan pa nimong higayon ang love story kaysa pagpaminaw sa iyang hallelujah mga pulong. Gitagan hallelujah pagpaminaw sa TV, pagtanaw sa mga live, sa vlogger, bisan unsa. Pero kining mga pulong nga dili kaya hatagan og pagtagad nga mao kini ang tag-iya sa atong kinabuhi. Mao kini ang tag-iya sa tanang butang. Tag-iya sa imong ginhawa, sa imong kusog. Tag-iya sa atong kinabuhi. Mao na magpasalamat ta sa Dios tungod kay buhi patakaron. Kay basin ugma kuhaon ka tungod kay wala ka naghatag og pagtagad sa iyang mga pulong. Ayaw hulata nga silutan ka sa Dios tungod kay wala ka naghatag og pagtagad sa iyang kabubuton. Ayaw hulata nga ang Dios nga mosilot kay was nga ang Dios na mosilot igsoon. Hallelujah. Pagbantay mo gani igsoon. Sabi niyo, sa akong kinabuhi, usa-usab ako sa gisilot sa Dios.
Usa ko sa gisilot sa Dios igsoon. I-share na ako ni kaninyo. I-share na ako sa inyo ha. Kung giunsa ko pagsilot sa Dios kaniadto. Ako kaniadto igsoon. Nagasimba ko. Kusog kay kung musimba kaniadto. Kusog ko musimba kaniadto. Kusog ko musimba. Pero samtang nagasimba ko kaniadto igsoon, ginasabay na akong inom. Maunang tinuod. Samtang nagasimba ko kaniadto, ginasabay na ako na inom. Nagasigarilyo pa ko. Musulod pa dyan kong simbahan. Nga bahog ilim nun. Nga anak kong kinaiyak kaniadto igsoon. Kaniadto wala pa ko'y kahibalo. Dili pa ko kabalo mag-share sa pulong sa Diyos. Pinaagi na ining live ministry. Kaniadto bisan man lang magpasalamat sa Diyos. Dili na ako mabuka ang akong babatungod sa kaulaw kahadlok. Kinaigsoon. I-share na ako kaninyo kung unsa akong kinaiyak kaniadto. Hallelujah. Bag-ulang ko nangalagad igsoon. Bag-ulang ko nagsimba. Bag-ulang na ako gidawat ang pangalan sa Diyos. Bag-ulang na ako gidawat ang pangalan ni Jesucristo. Bag-ulang ko haluya naghinulson. Bag-ulang ko nagtalikod sa akong kinaiyakan niadto. Ako pala humugukan niadto. Isra na ako kaninyo kung unsa akong kinaiya. Binuhatan sapagkat tinuod tungod kay sa Diyos walay matako. Gisabay na ako ang bisyo ug ang simba. Gisabay na ako kaniadtong bisyo ug simba. Adlaw sa Domingo nag-inom ko, nagsimba ko. Pero wala nagdugay igsoon. Gisilutan ko sa Diyos. Gipadadaan niya kong silot. Hapit na ko mamatay. 50-50 na akong kinabuhi. Pero tungod kay mo katong kabubuton sa Diyos nga mahitabo. Hapit na ko mamatay. Gilumsan ko sa dagat. Gilumsan ko sa usa ka tao sa dagat. Wala akong sala. Gilumsan ko. Humanig soon. Lisod kayo ginhawa. Kadaghan ko na inom og tubig sa dagat. Lisod kayo ginhawa. Damol ko nagaginhawa. Damor usab nagasakit ang akong kasing-kasing. Dili na nako makaya. Musurinder lisod ko kaniadto kadtong panahon da. Musurinder na ako, di na ako makaya. Tungod kay damor ko nagaginhawa. Damor usab nagasakit ang akong kasing-kasing. Hallelujah. 2020 kini nahitabo igsoon. 2020. Pero igsoon, himaya sa Diyos, gihatagan kong ikaduhang kinabuhi. Mao kini akong kaagi. Kay kaniadto nagasimba ko, nagainom pa ko. Sa pagkatinod, igsoon, daghan kong tato sa lawas. Kung makita ninyo akong lawas, daghan ko tato sa lawas. O sa nini, nako'y tato sa kamot. Kanay, kung makita ninyo, dalani sa barkada. Mao kini haluy ang gusto sa Diyos sa atong kinabuhi. Nga magbag-o ta. Mao kini ang gusto sa Diyos. Mao kini ang gusto. Tungod kay dili sa mutugot nga adunay haluya malaglag ngadto sa impierno sa iyang mga alagad, sa iyang mga kadakan. Ayaw lang hulatang ang Diyos musilot kanimo.
Kaniadto igsoon, sa dihang nahitabo to sa akong kinabuhi, human ko gilumsan sa tao, gidala ko sa ospital. Gidala ko sa ospital, sa Jensan. Human ato igsoon daghang mga tao, kadtong panahon na COVID-19, 2020, daghang tao sa ospital. Ako lang usa wala nakamas, tanan nakamas. Dili pa ko kabalo magampo. Di pa ko kabalo magampo. Di pa ko kabalo magampo. Pero tungod kay kinahanglan ako magampo, bisan dagang tao sa ospital, gibuhat na ako. Pinaagi sa akong hunahuna. Wala man ako gibuka, pinaagi sa akong baba ang pag-ampo. Nangayo kong tabang sa Ginoo. Nangayo kong tabang pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa hunahuna sa akong pag-ampo. Lord, hatagi kong second chance, hatagi kong ikaduha nga kinabuhi. Nga aron dili nako haluya magbinuang. Ingon ako kanaadto, Lord, dagay kong second chance. Nga di nako nga mga lagad nako kanimo sa tinud-anay. Ginadula-dulaan magud nako ang pulong sa Dios kanaadto. Ginadula-dulaan nako ang iyang templo. Moto'y silot nga nagabot sa akong kinabuhi. Mo na igsoon kinabuhi na akong kanaadto. Isya na ako kaninyo. Mo na igsoon, ayaw hulatang ang Diyos mo silot kanimo. Kung adun na kay nabuhat nga sala karon, talik din na paginulsol sa Diyos. Kay dawaton kanya bisan unsa pa kapulang imong sala. Limpyuhon niya ka na bisan unsa kapulang imong sala. Sa iluon ka. Unsa ingon sa Ginoo, Mateo 11:28, dool kamo kanako kamong tanan nga kikapuyan ug gibugatan ug papahulayon kamo. Kay Hesukristo adunay kapahulayan, siya lang nagsaad og kaluwasan sa pangalan sa Ginoo. Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, wala na ilain pa sa tibuok kalibutan nga makaluwas ka nato kung diri kay Jesus lamang. Kay Hesukristo lang ang kaluwasan. Gani igsoon, talik din ang kinabuhi nga wala nagsubay sa pulong sa Diyos. Kay base maulahi lang pagmahay natong tanan. Dako patag panahon. Dako patag panahon igsoon. Dako patag panahon. Dako patag panahon nga magpagamit sa Dios. Nga magpagamit ta kay Hesukristo. Ingon sa Ginoo sa iyang mga apostoles kaniadto. Ingon sa Ginoo Mateo 11. Ingon sa Ginoo Mateo 10:38. Si bisan si kinsa nga mosunod kanako kinahanglan pasano niya ang iyang krus ug mosunod nako. Kadtong krus igsoon simbolo kadto sa mga pagsulay. Kasakit, problema sa pamilya, problema sa pagpangalagad, problema sa kaugalingon, pagsulay bisan unsa, problema. Mo kadto simbolo sa krus. Karon igsoon. Hallelujah. Nasayod ako nga sa imong pagpangalagad aduna kay tumong, aduna kay gipangayo sa Dios nga mas malabay hinungdanon kaysa tanan nga imong gipangayo sa mga butang. Nasayod ako sa imong gipangayo sa Dios igsoon. Hallelujah, nga samtang nagapangalagad ka. Tungod kay nangalagad ta, tungod sa atong dako nga ginapangayo sa Dios. Nasayod ako sa imong ginapangayo. Mao gani igsoon kinahanglan magsakripisyo na kita
mag-agi patag problema, mag-agi patag kasakit, pagbutang-butang, pagtamay, hallelujah. Maagian pa nato ng tanan, bunal-bunalan pa ta, mag-antos pa ta, magsakripisyo pa ta. Pasalamati igsoon tungod kay sa Hesukristo kaniadto nagsakripisyo aron lang ang imong kalapasan ug ang akong kalapasan mapasaylo. Siya ang nag-antos sa kasakit niya unta at kita untang mag-antos. Siya nag-antos, hallelujah, sa kasakit, sa pagbunal sa iyang lawas, pagtamak-tamak, giluwa-luwaan, gitamak-tamakan, gibutang-butangan. Kita unta mag-antos sa to. Kita unta ang naadito sa iyang, hallelujah, kahimtang. Kita unta mag-antos, hallelujah, sa pagbutang-butang sa iyaha. Kita unta mag-antos. Pero tungod kay gihigugma man sa Dios ang tibuok kalibutan, Juan Kapitulo 3 versikulo 16, tungod kay gihigugma man sa Dios ang tibuok kalibutan, mo nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron niya si bisan kinsa nga moto kaniya dili malaglag, kundi dili makabato ni hinon kinabuhi nga walay katapusan. Gihigugma kanya. Usa ka na dito sa iyang gihigugma. Gani, nasayod ako igsoon sa imong tumong, sa imong kinabuhi, sa imong pagpangalagad. Paabuta lang tungod kay, hallelujah, si Apostol Pedro nag-ingon, gamay na lang panahon sa imong mga pag-antos. Humanya na, hallelujah, makabaton tag kinabuhi na walay katapusan. Hallelujah. Karon igsoon, conclusion ta. Pasalamati ang Diyos. Pasalamati ang Diyos tungod kay adunay, hallelujah, adunay nagapaabot nga dapit nga alang kanimo. Si Hesukristo nag-una na sa dapit sa iyang amahan. Nag-andam siyang lugar alang sa mga tao nga nagahigugma kaniya, nga nagatuman sa iyang kabubuton, sa iyang sugo, nga nagasunod kanunay sa iyang kabubuton. Nag-una si Hesukristo aron, hallelujah, mag-andam sa dapit nga angay nga puy-anan sa mga tao. O mubalik sa igsoon, pagbalik ni Hesukristo, kuhaon niya kita, kuhaon niya kadtong, hallelujah, matinud-anon nga nag-aalagad kaniya. Aron nga kung asa si Hesukristo at tuwa usab kamo. Amen. O kanay gusto sa Ginoo. Karon, padayon lang sa imong pagpangalagad, padayon lang sa imong pagpangalagad, bisan to, hallelujah, dili man ka makasulod sa iglesia, bisan nagatrabaho ka, kaya ni mo na kuhaon. Padayon lang sa pag-ampo, simbahang Ginoo sa matag adlaw. Pasalamat ang Diyos sa matag adlaw, sa matag gabi, sa nagahigda ka, daiga ang Ginoo. Hallelujah. Gusto ka ba makapuyo sa bagong balay? Gusto ka ba makapuyo sa bagong Jerusalem? Gusto ka ba makapuyo sa bagong langit o bagong yuta? Hallelujah. Kinahanglan na igsoon, mag-agi pa kag sakripisyo, mag-agi pa kag pag-antos, mag-agi pa kag problema. Pagsulay tanan imo makuha. Matod sa giingon ni Hesukristo sa iyang mga apostoles, si bisan kinsa nga mosunod kanako, kinahanglan pasano niya ang iyang krus ug mosunod nako. Karon igsoon, hallelujah, adunay balay nga nagapaabot kanimo. Samtang nagapasan ka sa krus, adunay balay nagapaabot nimo. Padayon lang sa imong paglakaw, ayaw pag-undang, ayaw pagtalikod, ayaw paghunong, lakaw lang. Kaya na ang Diyos nagapanalipod, nagahatag dugag, kusog, kalig-on sa imong paglakaw ug sa imong pagpangalagad. Ganigson, hallelujah. Revelation chapter 21 verse 16. 2,400 sa nagapaabot kanimo igsoon. 2,400 kwadrado nga syudad ang nagapaabot alang sa mga katawhan nga nagahaluya, nagmatinud-anon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Dito, hallelujah, sa langit igsoon, giandam na sa Dios ang dapit.
2,400 kwadrado nga syudad ang nagapaabot alang kanimo. Dito'y wala na kasakit, wala na kaguol, haluya, wala na kagutom, wala na problema, wala na pag-antos, wala na paglutos, wala na pagbutang-butang, wala na pagtamay, wala na kamatayon. Tungod kay ang tanan, haluya nga butang, naglabay na. Lunlon kalipay, puro bulawan ang imong tamakan. Karon, salamat sa Diyos. Hallelujah. Sige, igsoon. Kinsa dunay pagpatabang sa mapag-ampo, mag-ampo ta. Comment lang mo, igsoon, ayaw ka ulaw. Ado na mo ipagpatabang sa mapag-ampo. Comment lang mo, kay tabangan na to na. Uban sa Espiritu Santo sa Diyos. Comment lang. Ayaw ka ulaw. Pagpatabang sa mga pag-ampo, sa mga klaseng problema nga ninyo. Ado na mo'y balatian. Kung sa klaseng balatian, kuhaw na sa Ginoo. Amen? Comment lang. If na mo'y pagpatabang sa mga pag-ampo, igsoon, alam mo, kaulang mo, comment ha. Comment lang. Tabangan na to. Praise God. God bless. Alagad sa Diyos. Praise God. Pastor GR. May buntag, Pastor GR, no? Salamat kay nakahatag higayon sa pagpaminaw. Amen. Praise God. Salamat sa kanunay. God bless you. God bless you, sad. Pastor JR. Decide ko nga gihigugma ka sa Diyos. Padalanginan ka sa Ginoo. Kung siya mag-auban sa imong laraw, sa imong pagkinabuhi, not niya siya usab, maghahatag kanimo kaisog. No? Spiritual. Amen. Pastor, gibag-o ka sa Diyos kay nakabalo siya nga magamit kanya sa pag-share sa iyang pulong. Dalaygo ng Diyos. Salamat, Sister Lia. Dalaygo ng Diyos. Himaya sa Diyos ang tanan. I feel the Spirit of God while you preach. Thank you. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. How blessed with the Word of God. Salamat. Mag-aampo tayo igsoon. Ningtak na, magapadulong kita sa mapag-ampo. Hallelujah. Kung adun na mo ipagpatabang sa mapag-ampo igsoon, comment lang mo. No? Ay mo kaulaw igsoon. Comment lang. Gani, pag-ampo ko nga, dungagon pa sa Ginoo ang paghiusan namo sa sulod sa among church. Amen. Sige. Panaghiusan namo sa sulod sa among church. Sige, sister. No problem. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Salamat ug salamat Ginoo ning takna sa kabuntagon. Mga kung diin, ikaw nagpadayon sa pagbuhat. Hallelujah. Pinaagi sa pagsinati sa iyong presensya. Sa imong Espiritu Santo. Salamat sa kanunay nga imong hallelujah. Gipabati ang imong Holy Spirit. Salamat sa kanunay sa imong pagkamaayo. Sa imong pagka-Diyos. Salamat ng takna sa kabuntagon tungkol kay niya kami nagatuon, nagapaminaw sa imong mga pulong. Salamat sa kanunay tungkol kay ikaw haluya naghatag og higayon
nga makabuhat kami og panagtigom nga sama nini sa live ministry. Salamat sa kanunay tungod kay ikaw nagsuporta, nagatugot, haleluya. Hinot nga ikaw Ginoo magapanalangin. Hinot nga ikaw haleluya daghan, haleluya daghan pa nga motawag nga kalag nga pinaagi haleluya sa live ministry. Kay hinot nga ikaw haleluya daghan ang muduol kanimo. Hinot nga daghan ang muduol kanimo aron maminaw sa imong pulo. Salamat sa kanunay sa imong kaayo sa matag usa ka namo ka kinabuhi. Tungod kay wala ka nagkulang kanamo tanan. Kumpleto ang imong pagbuhat sa among panagway, sa among pamarog, sa among mga tiil, sa among mga kamot, mga mata, dalunggan, buho, tanang parte sa among panglawas. Wala ka nagkulang sa pagbuhat sa mua. Salamat sa kanunay sa imong kaayo. Tungod kay ning taknaa, kanunay ka nagapahinumdom, pinaagi sa imong pulong, ug pinaagi sa imong ipabarog nga alagad karong takna. Kanunay ka magadihog, kanunay ka magapapuno sa balang Espiritu Santo, kanunay ka magapapuno sa imong Holy Ghost, kanunay ka magapapuno sa kaisog sa espiritual. Hallelujah. Kusam nag-aampo kanimo, uban ang pagpatabang sa mga pag-ampo, hallelujah, kay Sister Janet Mandong. Hallelujah. Sa wala pa siya na hallelujah nangayo, Ginoo, ikaw na sayod ng daan sa iyang pagpangayo, uban ang pagtabang sa mga pag-ampo. Nasayod ako nga ikaw nakakita na, o ikaw hallelujah magasulbad na ning tanan. Dili man ako mabuhat, pero pinaagi sa imong pangalan o pinaagi kanimo, mabuhat mo ang tanang buta. Matud pa sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 37, kaysa Diyos mabuhat ang tanan. Hallelujah. Gani, Ginoo, ako nag-aampo kanimo naghangyo. Uban ang pagpatabang sa mga pag-ampo, Sister Janet, ikaw gayud Ginoo, magasulbad sa iyang pagpangayo sa pagtabang sa mga pag-ampo. Nga sa paghiusa, hallelujah, sa panagdaig, paghiusa sa pagsimba, nakyakanang-tanan, iyang madawat. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Salamat o salamat sa katubagan ninyo sa mga pag-ampo. Ikaw magagiya kaniya, maghatag kalig-on sa pagpangalagad, kalig-on sa pisikal o spiritual, kaisog sa spiritual. Sampang siya, hallelujah, nagakinabuhi, ikaw kanunay Ginoo magauban kaniya sa iyang laraw, ka maghatag kaniya kusog, kabaskog sa iyang panglawas. Labi na sa iyang hallelujah kaumahan, kanunay ka magapanalangin sa iyang kaumahan. Panalangin ang iyang kaumahan, ang iyang kinabuhi, kuha usab ang iyang balatian. Nga disminuria. Ako sab nag-aampo kanimo, hallelujah. Pinaagi sa imong pangalan Ginoong Hesus nga Nazaretnon, ikaw makakuha sa iyang balatian. Sa pangalan mo Ginoong Hesus. Sa pangalan mo Ginoong Hesus. Sa pangalan mo Ginoong Hesus. Amen. Salamat ug salamat Ginoo, hallelujah, ni takna. Bisan pa man sa ako makaigsuulan nga naminaw karon. Gikan hallelujah ka Sister Leah Asib, Pastor GR, hallelujah, Pastor GR Ubensa, sa tanan nga naminaw nining programa sa live ministry sa Apostolic Ministries for Christ, kanunay ka magapanalangin kanilang tanan, kanunay ka mag-uban sa ilang laraw, pag kinabuhi, trabaho, hatag silang kusog, kalig-on sa ilang pisikal, kalig-on sa spiritual. Hallelujah. Samtang sila nagakinabuhi Ginoo,
Ikaw maghatag kanilang kusog sa pagtrabaho. Ikaw magasulbad kanuna sa ilang problema, sa ilang haluya, mga problema sa balatian, sakit, sa ilang pisikal, sa espiritual. Ako naghangyo kanimo. In the name of Jesus Christ, ikaw magakuha ng tanan. Hikapa ang parte sa ilang sakit, sa ilang panglawas. Gani Ginoo, salamat ug salamat unta nasa kabuntagon. Sa among kinabuhi dinhi sa yuta, haleluya, kanunay ka mag-uban kanamo. Ang imong pulong himuang iwag sa among agianan. Aron mahayagan ang dalan nga among pagatamakan, pagasubayon. Gani Ginoo, salamat ug salamat. Kanunay ka magatukaw, magbantay ka namo, magaprotection, magalig-on, haleluya. Magapanalipod ka namong tanan. Sa matag usa ka namong tanan nga naminaw sa live ministry, panalangin ni. Dihuga, tuktuka ang ilang kasing-kasing, ug sudla ang ilang kinabuhi. Aron ikaw magadumala sa ilang kinabuhi, ikaw na magasunod sa kabubuton sa Dios, ikaw na magatrabaho. Salamat ug salamat Ginoo nitak na. Magatapos man kami ning bulaton sa nintak na sa kabuntagon, apa ng imong gugma ayaw tapusa sa among kinabuhi. Hallelujah. Gani dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Ning tanan akong ginatugyan o ginapasalamatan ya lamang sa buhi mong pangalang ni Jesus nga sarit nun. Amen ug amen. Patabang kog ampo pastor nga maligon ko bisan kog na ako diri sa layo nga makahatag hapon kog panahon sa puno sa Dios. Praise God. Good morning sa tanan pagkanindot sa mensahe. Abelo ko pagampo pastor. Sige. Salamat kay Pastor, more blessings to come sa Pastor Arsan. Salamat sa Sir Janet o Sister Elia. Patabang kog ampo pastor nga malig-on ko bisan ug naa ako diri sa layo nga makahatag gihapon kog panahon sa pulong sa Dios. Praise God. Sige, ampo na to na igsuon. Kanimo balanog mahigugmaon na mga Dios. Ning takna Ginoo haleluya sa kabuntagon ako nagpasalamat kanimo tungod kay ikaw maayo sa among kinabuhi. Maayo sa matag usa kanamo. Maayo sa tanang butang, tanang panahon. Salamat tungod kay ikaw haleluya. Nagapakita sa imong gugma alang kanamo tanan. Tungod sa imong gugma haleluya ani kami nitak na sa kabuntagon. Tungod sa imong gugma gipukaw mo kami sa among pagkatulog gikan pa sa kagabion. Tungod sa imong gugma niya kami sa panahon nga kung diin kami magatuon sa imong tulong. Tungod sa imong gugma haleluya ani kami nga buhi pa hangtod karon. Tungod sa imong gugma haleluya ani kami nagakinabuhi uban ang pagtuo, buhat ug ang gugma nga kung din ikaw nagapakita haleluya sa imong pagigugma pinaagi sa imong pagpadala sa imong bugtong anak nga si Jesucristo. Gani Ginoo, ako sam nag-ampo kanimo uban ang pagpatabang haleluya sa mga pag-ampo ni Sister Lia. Praise God. Sa wala pa siya mangayo Ginoo sa iyang pagpatabang sa mga pag-ampo, ikaw na ang nasayod sa tanan. Gani haleluya, dihuga kadtong iyang pagpangayo sa iyang mga pag-ampo, pagpatabang silyuha nga walay haleluya makabungkag ni bisan kinsang dautan. Gani Ginoo, ako sab naghangyo kanimo sa iyang pagpatabang sa mga pag-ampo nga magmalig-on ang iyang pagtuo haleluya pinaagi sa pagpaminaw sa imong mensahe sa imong pulong. Hilat nga siya magapabilin sa pagpaminaw
nga walay makababag sa iyang pagpaminaw sa imong mensahe. Kung naghangyo kanimo, pinaagi sa imong pangalan, ikaw Ginoo magalig-on kay Sister Lia. Dili lang lig-on sa pisikal, palawas, kundi lig-on sa pagtuo, lig-on sa spiritual. Samtang siya nagatrabaho, Ginoo, sa gawas, samtang siya nagapaningkamot sa pagtrabaho, ikaw gayud Ginoo maghahatag og oras, higayon, nga siya maminaw sa imong mga pulo. Ikaw gayud Ginoo, haleluya, maghatag kaniya kusog sa iyang pagtrabaho, kalig-on, panalip niya ang iyang kinabuhi, padalangini ang iyang kinabuhi, padalangini ang iyang pagtrabaho. Kanunay ka, haleluya, mag-uban kaniya. Bantayi siya kanunay nga walay ni bisag kinsa makahilabot kaniya sa iyang pagikatulog sa kagabion. Tungod kay nasayod ako Ginoo, haleluya, nga lisod ang trabaho sa abroad. Apan tungod kay ikaw man, haleluya, ang iyang Diyos nga ginalagaran, ikaw Ginoo magapamuhat. Sugo ang imong mga anghel nga mo'y magbantay kaniya, manalipod sa panahon sa kagabion sa iyang paghikatulog o pagkahinano. Bantayin siya, labi na ang iyang pamilya nga nasa Pilipinas, kanunay ka mga protection, bantay, katagi sila, kalig-on sa ilang kinabuhi. Gani, salamat ug salamat. Pinagi sa mong pangalan ng Jesus sinasarit nun, ihan ay ang tanan, hatagi siyang panahon nga maminaw sa imong pulo. Ug ikaw usab, haleluya, magahikap sa haleluya sa kasing-kasing sa iyang amo, nga dili mausab ang iyang kinaiya, nga dili mausab ang iyang kinaiya, pamatasan. Hinat niya, haleluya, ikaw magahikap sa kasing-kasing sa iyang amo, nga haleluya, ginuutan, ikaw kanunay maghikap sa kasing-kasing. Haleluya. Gani Ginoo, salamat ug salamat. Ikaw nang bahala sa tanan. In the name of Jesus Christ, salamat ug salamat. Gani Ginoo, ning tanan akong ginibalik, kinasalig ya lamang sa gamhanan mong pangalan ng Jesus nga sarit nun. Amen ug amen. Praise God. O alang usab kay kay Sister George Pandian. Haleluya. Magampo ta alang sa pagpangayog tabang. Apel daw siya sa pagampo. Sige sister, apel ta ka. Praise God. Amahan nga labing gamhanan, nalaygon ka sa walay katapusan. Salamat ug salamat ng taknas sa kabuntagon ginutungod kay ikaw naghatag paghigayon. Nga kami mag-inampo ay magdinasigay sa matag usa. Salamat ginutungod kay haleluya, aduna kami hiyas, pinaagi ini mga pag-ampo, pagpatabag sa mga pag-ampo sa mga kaigsuunan. Salamat ginutungod kay ikaw naghatag paghigayon sa ilang kinabuhi nga kuden sila magapaminaw sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa imong mahaluya presensya. Salamat sa imong Giho, sa imong Espiritu Santo. Kanunay ka magapapuno ngadto sa tanan Ginoo. Puna sila kanunay sa imong haluya gugma, sa imong Espiritu Santo. Sa imong tubig, paig na sila. Sa imong pagkaon, paig na sila. Hallelujah. Gani Ginoo, ako usab naghangyo kanimo kay Sister hallelujah George Pandian. Pinaagi sa imong pangalan ng Jesus. Kanunay ka magahanay sa iyong kinabuhi. Kanunay ka maghatag og maayong pangunahuna. Kung ikaw magagamit kaniya, pinaagi sa imong haluya kabubuton. Lig-on ang iyang kinabuhi, uban ang iyang pagtuo, ganha kanimo. Ikaw kanunay mag-uuban sa iyang laraw sa iyang pagkinabuhi. Sa iyang paglakaw, kanunay ka magabantay, maghatag ang kusog. Kalig-on sa iyang kinabuhi. Bisan pa man sa iyang pagpangalagad, kinuhinap nga ikaw haluya magapanalipod kaniya, magaprotection kaniya.
Ikaw magabantay kaniya og sa iyang tibok nga pamilya. Hinat niya haluya siya magapabilin nga magabarog. Taniwala man sa haluya sa mga kahitabo sa iyang kinabuhi. Liguna siya, hatagi siya usog sa pagpangalagad kaisog sa espiritual. Liguna siya, bantaya kanunay. Hallelujah. Nga sa iyang kinabuhi makapadayog siya sa iyang pagpangalagad nga nakarim. Salamat, hallelujah, sa imong kaayo sa imong kinabuhi, Ginoo. Tungod kay ikaw, hallelujah, maayo sa imong kinabuhi. Busa wala kami arang ikabalos kanimo kung dili mga pag-ampo, ang pagdinasigay, ang pagsimba kanimo. Gani, Ginoo, ang tanan nga nangayog tabang sa mga pag-ampo, labi na kay George, hallelujah. Pandian, pananangini ang iyang pagpangayog tabang. Kadtong Ginoo, hallelujah, nasawid ako nga ikaw nagatubag sa tanan. Ikaw magasulbad sa tanan. Gani, salamat ug salamat sa katubagan sa mga pag-ampo. Tanan, Ginoo, nga nangayog tabang ning takna sa mga pag-ampo. Silyuha kadto, Ginoo, nga walay makabungkag ni bisan kinsa. Gani, salamat ug salamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ning tanan, akong ginabalik ang dungog ug gimaya diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Salamat sa mga kigsuunan, no? Dalay ko na itong buhay nga Diyos. So, nasayod ako nga gihigugma kita sa Diyos. Nasayod ako nga gihigugma ka sa Diyos tungod kay niya kakaron. Hallelujah. Amen. Pasalamati ang Diyos. Hallelujah. Sa makausab. Ug manaw sa badlawa, igsuon niya kita magabuhat ug maayong butang nga pinaagis sa pag-share sa puno sa Diyos. Salamat sa inyong panahon. Yan yung gihatag. Wala man ako ikabalos alang kaninyo nga butang bahandi sa lapi, pero adunay ikabalos ang Dios alang sa inyong pagpaminaw. Amen. Adunay regalo ang Dios. Adunay gift ang Dios alang kaninyo. Kaninyong tanan, hallelujah, nga naminaw. Hallelujah. Og magapangadto kita sa may buntag sister Janet Tayon Mandong. Sushit Tiala Magon, Lia Asib, may buntag, Noy Milin, Damali Asilon, mayong buntag, hallelujah, Cristela Manggoy, may buntag. Oy, sa anong dahil no? Sa itong mga kaigsuunan sa Gumilo Church, AMC, Apostolic Ministries for Christ, sa Gumilo Church, malipan nga kabuntagon, hallelujah, kaninyong tanan diha og padayon sa pagpangalagad Gumilo Church. Nigunon kamo sa Ginoo, labi na ang tibok ninyo, hallelujah, nga mga kaigsuonan. Ang Diyos magaligon kaninyong tanan. Praise God. Gani igsuon, salamat kaninyong tanan. Labi na kay Pastor GR Ubensa. God bless you, Pastor. Ang Diyos magauban kanimo, magapanalangin, magabantay sa imong laraw. Labi na kay George Pandian, sister, salamat sa panahon. Judith Mandong, may buntag, sister, may buntag, Pastor. Young people sa IMC, young people dahil ni sa Gumilo. Praise God. Salamat. Og si Cristela Manggoy nag-comment sab. Kadto sila igsoon na kailato sila sa kuha. Amen. Gani, malipan nga kabuntagon kaninyong tanan, taga Gumilo Church, labi na sa mga taga Malantag Church, no? Mga kaigsuunan nato diha. Gimingaw na ko kaninyong tanan. Gimingaw na ko sa inyo, ha. Gani, magdinasigay lang tang tanan, labi na kay Judith Mandong. O salamat sa paghatag gayon, pagpaminaw, panalanginan kasi Ginoo. Nasayod ako, hallelujah, nga adunay tumong ang Ginoo nganong giamo karon naminaw, pinagi sa hallelujah pagpaminaw. Bisan naulahi man si Judith Mandong, aduna pay ugma. Pwede usab nimo i-review ang live ministry, no? Ako usab
Sapagkat ino, dili ko pastor ha. Usa lang ko ka membro sa iglesia. Usa kayang people. Pero himaya sa Ginoo, ni ako nagapagamit sa iyang pulong. Uban sa iyang tabang. Salamat, Judith Mandong. O dalay ko ng Diyos sa antod sa kangturan. Shout out di ay, no? Shout out di ay kay Judith Mandong. Labi na sa iyang ate. Ate si Sushit Mandong. O kay Janet Mandong. Amen. Janet, Judith, Sushit. Hallelujah. Gani, salamat ug salamat padayon sa pagpangalagad. Gumilo Church, Malandag Church. Padayon tayo igsoon. Dig-unon ka mo sa Diyos, panalipdan ka mo sa Diyos. Pinagay siyang Espiritu Santo, ubanan ka mo sa Diyos. Gani sa makausab, ato na kining temporary nga tapuson. Amen. Ug manusab nga higayon nga kita magiusa, pinagi ni programa sa Live Ministry sa Apostolic Ministries for Christ. Amen. Salamat igsoon. God bless you all. Kini ang inyong higala ug sulugon ni Kristo, Brother Araar, nga nagapadayon sa pagbuhat sa maayong butang sa pag-share sa pulong sa Dios. Gani, salamat ug salamat. God bless you.